Ang Ginoo naghisgot og maanihonon. Ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Ang sunod niyang gisulti, niingon siya, lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. So, unsa may akong na pamalandungan ani nga kini di ay anihonon dinhis kalibutan, ang ila di ay laingan ani mga lubo. Nya kani di ay mga ngani, ang lain sa nila ngan ani mga nating karnero. Unsa may gusto ninyo, mahimo mong lobo o nating karnero? Kinsay gustong mahimong nating karnero, taas ang kamot. Naay mga 20 kabuok. Kinsay gustong mahimong lobo, taas ang kamot. Oh, ang uban day, unsam day mo? Duha ra may pilianan. Og dili ka mangangani, anihonon ka. Nya anihonon, lobo. Mangangani, nating karnero. Mao na ingos Kristo, kamo mga ngani mo, ipadala ta mo didto sa akong anihonon. Nya kinsa man ning anihonon? Mga lobo. Unsa may batasan sa lobo? Ganahan kay na silang mukaon og nating karnero. Mao na kita di ay mahimot ang pagkaon sa atong anihonon. Nya unsa man ang atong anihonon? Mga taong yawanon. Sugot mo, mahimo mong pagkaon sa taong yawanon? Kana bang tao nga kusog kayong mo pahimos, kusog kayong mo paantos, kusog kayong mo lutos, kusog kayong mo pakauaw, kusog kayong mo reject, o kusog kayong mo patay. Maunang mga tawhana ang anihonon. Sawan, ganahan mo ang mga tawhana, dili. Uy, tubag mo eh. Dili. Sa ito pa, di mo sunod sa Ginoo. Ganahan mo sunod sa Ginoo, dili. Nya, ganahan mo ang mga tawhana, dili. Kamo no, nagpaila lang gid mo sa inyong kayawanon. Kana bang pabor-pabor agid ba? Pabor-pabor insa og sunod las Ginoo pader, okay ra man ganahan mamiana kay buutan ko ng Ginoo. Pero suguon na guys Ginoo sa ayaw di mahimo. Parargo na karon god manimba ta kay padersiano mo misa pero inig-ingon mamalit mo og slot insa na di nalantana. Walihi lang media pader, ayaw lang may papalitag slot. Mga buangon mo. Ang gustos Ginoo nating karnero god, pagkaon sa lobo, kita di ay mo imuhatag. Kita ba imuhatag ba? Dili kita mo ihatagan. O tinuod ba ng Ginoo muhatag man gid nato, pero nindot ginang kita maoy manghatag. Nya unsa man na? Mao nay pagpakamatay. The decision to die. Matod pang San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, giisip ko ang kalibutan nga patay na. Og ako sad patay na dinhis kalibutan. Nga naman kay kanang pagkaon kinahanglan magidusa ng patyon. Jutay ra kaing pagkaon nga buhi. Mukaon mo buhi nga wati. Wati ba nga buhi kaon mo? Exotic man na, exotic. Kanang mga ilaga nga wa pa mo buka ang mata. Kana bang anak sa ilaga ba wa pa mo buka ang mata, mukaon mo ana? Na may mga tao nga ituslod na nila sa kaning kuan, kaning suka kuno nya kanon, magkitiw-kitiw ko kunong ikog inikaon. Ganahan mo ana? Ganahan mo mukaon o kanang buhi nga unggoy. Na kuno yuban ana, ang unggoy ba putlan ra kuno na sa ani-aning nya tanggabon ba nas lamisa. Puk, iguman imo nang kauson ang kanang iyang utok. Magbuto-buto ko kuno magsikad-sikad ang unggoy dito sa lahom sa lamisa kay gihiktan man dili og
Ana nya anak ra ba nya ana ora nimo sundang. Murag lubi nya imo ding kausong utok kanon dayon ninyo. Kutok-kutok kuno abot gasuway ba mo ana? Way ganahan oy. Kamis una kanang among tawag og uwang kanang pasayan ba nasapa nikop mi. Igumana nagpanikop magkisi-kisi pa na siya amo nang ituslod sa suka nya kanon kutok-kutok god lami raman. Uwang sa to pero ako kasuway kao ilaga pero ang kasagarang kanon sa mga lobo kanang buhi ilagi ng kunis-kunison hangtod gyud mga hurot gina nilag kaon ila pa ginang tilapang dugo ana mo na si Kristo gitawag og karnero sa Dios kordero sa Dios kay gikaon siya gipatay siya buhi pa siya gipatay nya mao na siya ang atong image nga buhi pa ta mo desisyon na ta nga magpakamatay aron makaalagad tas atong isig katawo ug mao na ang paagi sa pag-ani sa atong isig katawo kanang mga tao nga gitawag nato dili aktibo sa simbahan mao nay mga anihonon uban ana nila mga Katoliko nga wa nay simba-simba apil na sad ang dili gyud Katoliko dinis Pilipinas 85% ang Katoliko ni simba ba ni tanan sa survey niadtong IEC 2000 no sa to 2000 tong Eucharistic Congress na to ba 2015 sa survey ato tibok Pilipinas ang Katoliko kuno nga 85% sa Philippines ang musimba sige mtong ihap diha sa kaning ani sa simbahan ba magsige ihap na imbawan nga ang musimba ra di ay naara sa 10%. So ang pila man na 85% nya 10% ang musimba ang 95 o ang 90% di ay kayo tigsimba occasional ra kayo kasal, bunyag, lubong o misa de gallo. Ano ilang ting simba. Pero ang kanag yung regular kada Sunday, 10% ra. Too mo, dili. Wa man sad mo iklaro. Sige, atong soyag sorbe. Karon ba, soya na tong sorbe. Kani, pila ka ni kabukrong nanimba. Kani, murag na anis mga 1, 2, 3, 4, mga 200 tingali ni ganing ni ang gidaghanona kawa man tingali kaabot sad pero ibutang ta lang 200 ning niya ana so pun-an na to atong laing lingkuranan dito kada Domingo murag mapuno man gina siya so naating tas mga 300 ay butang talag 400 kada misa nya pito man kamisa na to dinhi kada Domingo pila man na 400 times 7 pila 3,200 amo ba o dito 2,800 so ang musimba dinhi kada Domingo 2,800. Ato na lang sa nang i-appeal ka ng mga bisita na. Sa mga bisita musimba, i-appeal tala na, taga dinhi. Nya doon na tayo 7 kamisa ngadtos mga kapilya. Ang average anang mutambong naas mga 150 kada misa. Gi-maximize na gina nato 150 aron dali kwintahon 200 na lang nato 200 times 7 pila man 14 times 28 3 4 200 4,200 nya kay ang populasyon nato dinhi sa San Vicente Parish kaning 5 ka barangay das mga bata gibana-bana nga moabot og mga 30,000 das mga bata. So kanang naang 4,200
Pila man na ka percentage divided by 30? Di na mo kamo mo kwenta. 4,000, ibutang lang, 4,000 divided by 30. Ilan na? 10%? Mga ambot lang, pila na siya. Pila na? 10% or 11? Kabot? Pila mo 10% sa 30,000? Di 3,000. Di sobra siya gamay. Gamay na lang dinis ato, sobra gamay, mga 11. 11%. Uy, kajutay. Yan, ini karong nitambong. Kaning nitambong. Pila kabuok ninyo nga musugot nga patyon para sa inyong isig katao. Taas ang kamot. Sige, taas ang kamot. Oh, tanawa, 0. So, og mupili si Kristo og mga ngani, kay kinahanglan magyong mamatay kay mga karniro god ngadtos mga lobo. Di ay masugo ani. So, 10% ang musimba, ibutang talag 15% ang musimba, pero ang musugot og suguon 0. Mao na pasalamat kitang naatay kusog kay musugot nga suguon. Si Bishop Chopilo Kamomot, usa ni sa atong naabutan nga buhi pa, ako buhi pasad ko nga nakaabot ko ani niya. Namatay ni siya 1988. Kuan pa ko ato mo akong pagka-regular sa trabaho na kuslanbang. Wa pa ko'y plano magpari ato. Akong plano magminyo pa. Pero dungog na kaito si Bishop Chopilo Kamomot nga ang tanan ganyang kwarta ipanghatag sa mga tao. Ang tanan ganyang mga tao nga iyang mamit iyag yung higugmaon, labi na ginang mga mangingilad, kana mga kawatan, iyag ginang higugmaon. Amo, ginahan mo sunod ni Bishop Chopilo Kamomot? Sige mo lang magtutok diha. Mao na. Matod pa ni Kristo, kung musunod mo ani, mapapahawa ninyong mga yawa, maayo ninyo ang mga masakiton, ang yawa inyong madiktaran. Kadtos Bishop, diktaran yang yawa. Mautundaghan ko no kayong satanism, membro ato satanism nga grupo na converter pagkatoliko. Nagrally ko kuno mga satanism atong uban kato mga leader satanism dito sa iyang parokya. Pagkamatay ko ng Bishop, nabangga man to. Pagkamatay, pista ko ng mga satanism. Uy, salamat, patay na yung atong kaaway, nakusog kayong banguha o mga kalag. Nga naman, kay si Bishop, parihan ni Kristo, pobre, di siya gustong maghigog magkwarta. O tungod ni ini, daghan kay nalipay, o gisabak siya sa Ginoo, aron bisan pa sa iyang kasakit, sa mga panginsulto, panaway nga niya, malipayon siya kanunay. Mao na diri sa atong unang pagbasa, malipayon kaayo kuno ang musunod sa Ginoo, mura kuno tag bata nga sapnayon sa Ginoo nya pasusuhon nya iyag yung lipayon. Kana tanggagmay niyong anak, inyong manang anaon, nya man yung hapyod-hapyoron, isayaw-sayaw. Pero ay lagi sayaw-sayaw diri sa sulod, dadala nga to gawas dito isayaw-sayaw. No. Mao na ang Ginoo, muatima na to. Mao na Bishop, namatay to siya nga malipayon. Lingian na imong tupad be. Pangutan-a na malipayon karon ba? Malipayon siya. Pangutan-a ko no. Kay basig mamatay na karon ba? Ina malipayon ka karon. Tanaw na ko diri murag daghan kayo nga murag nagluya ang naong. Pasabot ana wa gina malipay ni simba gikapoy. Kapoy. Nya igsugo na sa tugwali nanasa, tuwali na sa kapoy. Sige, di na lang kumuwali. Mubasa na lang kog suwat gikan sa mga madre
nga under sa congregation ni Bishop Chopilo Kamumot, Daughters of Saint Teresa, dito sa Valladolid, Karkar. Niya siya'y suwat nako ang ilang community. Gisuwatan ko nila. Apil na sad mo ani. Unsa maning suwata? An appeal for financial assistance for the solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chopilo Kamumot. 2. All territorial and online parishioners of Reverend Father Crescenciano Ubod. Para ni nato online o territorial. Unsa may content sa suwat dated July 2, 2022. Mao ni. Ako si Reverend Mother Maria Luella Grace L. Buscato, DST, Mother General of Daughters of Saint Teresa, usa ka kongregasyon founded by Venerable Chopilo Kamumot, nagpasalamat sa Dios sa dakong grasya nga iyang gihatag kanamo ug kanatong tanan sa pagtuboy sa Santo Papa Pope Francis ni Archbishop Chopilo Kamumot as Venerable last May 21, 2022. Tungod niini, adunay solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chopilo Kamumot karong July 27, 2022 nga pagahimuon didto sa New Saint Teresa Chapel sa DST Compound, Valladolid, Karkar City, Cebu. Uban sa pagtugot sa Arsobispo sa Sugbo, Arsobispo Jose Espalma, DD, we organized a committee for this purpose og ingon man usab sa pagpangayo og tabang finansyal sa mga tao nga adunay malumong kasing-kasing tungod kay usaman kini ka archdiocesan event. Sa paghimo namo sa budget, mi come out nga moabot og around 7 million pesos ang kinahanglanon para sa maong kalihukan. With the time given nga haduol na jud kaayo, maglisod na jud ang among community pag-procure ani nga amount. Since si Father Crescenciano Ubod proven naman sa iyang pagkabagag naong di mabitay sorry i-erase to. Proven naman sa iyang pagtabang sa mga dagkong archdiocesan events like the construction sa Kapilinha or Kapilinya de Fatima o sa consecration rite niini, kami midangop usab ni Father Siano og muhangyo mininyong mga parishioners, online o territorial parishioners to help us provide the necessary financial budget for the event in honor of Venerable Chopilo Kamumot. Sa katapusan, kami nag-invite kaninyo sa pagtambong niining talagsaon og dakong event sa Archdiocese of Cebu. Daghan kayong salamat in advance sa inyong pagtabang kanamo. Kami nang hinaot nga ang Dios nga makagagahom sa tanan ang tuburan sa grasya, magpanalangin kaninyo og sa inyong banay sa kanunay. Og ingon man usab si Venerable Chopilo Kamumot maghatag unta sa iyang amahanong panalangin kaninyong tanan. God bless you all. Mao ni ang sulat gikan sa DST, pinaagi ni Mother Luella Grace Buscato, ang ilang Mother General karon. Saman, motabang mo ani? Dili. Ang motabang, saman, nating karnero, mangangani. Ang di motabang, anihonon, mga lobo mo. So, ato ning tabangan ha, ang atong buhaton, ihunong usa nato kadtong DOPS kay para man to sa atong parokya. Ibalik lang to nato og makatabang na taani kani archdiocesan man niya immediate kayo karon na ning 27. Si Venerable Chopilo Kamumot usa ni sa karon
murag hot cake sa iyang daghang gipanghatag nga mga healing ngadto sa katawhan nga moadto sa iyang center. Mo na ang atong slot nga ibaligya 7,000 ka slots, tag 1,000 per slot. Ang title HG VTC, Healing Graces of Venerable Teofilo Kamomot. Healing Graces. Sa ato pa, daghan nga healing. Physical, mental, emotional, spiritual, relational nga healings. Mo bitaw karon nangandoy ko nga mopalit unta aning slots sila si Putin og si Zelensky kay haron mahil ning ilang garbo nga portinagyong taasas ilang garbo nga wa na sila kahibaw nga daghan na day kayong nag-suffer sa ilang siging away karon, no? Nduta kag mopalit sila ani, no? Bisag mga duha na lang ka eroplano di nila paluparon nya ilang ipalit og slot. Hurot dayon 7 million kadali ra ningot don. Nya paliti po ninyo kanang inyong mga anak nga nangabuang na sa computer, kanang cellphone, nga addict na, hapit di matog, kana paliti aron mahil na sila sa ilang addiction to gadgets. Kanang inyong mga bana nga nagsigig adto sa iyang kabit or magsig-sugat-sugat sa iyang ka-textmate, paliti sa nag-slot aron mahil sa iyang evil emotion. Ano? Kanang inyong mga asawa nga sigig yaw-yaw nya sigig duda, kana paliti nag-slot aron mahil siya sa iyang mental defect. Kana pa magsig duda, depektoso mo nag-mentality, ana paliti. Kanang imong ugangan nga magsigig libak nimo, kanang imong mga in-laws, paliti sa nag-slot haron mga matay na sila o diday kanang haron nga mahil na sila sa ilang kasina o kanang ilang pag-discriminate, emotional healing. Ano? Nya kaning pare mopalit sa kog slot aron mahil sa ko sa akong pagka-addict sa siging pamaligyag slot. O diday aron mosamot kog pamaligyag slot kay kaayuhan man ni sa simbahan. Ana, adita ko mahadlok ug di ko mabalaka kon ingnon kong bagag naong og slot. Ana, sige lang ako nang dawaton aron lang mamaayo ang simbahan. Kining tanan mao ni ang gitawag nato og paghimo nga tabang aron makasinggit sa kalipay ang tibuok kalibutan ngadto sa Dios uban sa kasadya matud pastubag nato sa Salmo. Inighimo ni ining maong Thanksgiving Mass sama sa nahitabo sa didto sa Kapilinya. Grabe ang pagsinggit sa mga tao. Ang uban gisinggit by voice, ang uban gisinggit sa kasing-kasing. Kalipay dili sama karon sa gigamitan sa kwarta nilang Putin og ni Zelensky nga ang mga tao nagsinggit nagpanabang tungod sa kasakit nga ilang gibati, ilang mga anak nga matay, ilang mga igsuon nga matay, ilang mga ginikanan nga matay, mga balay nga bungkag, mga trabaho nga wagtang. Grabe kayo tungod sa wrong use of money and power. Mas may pa inyong money, ipalit ninyo aning maong healing slots. Daghan pang musinggit sa kalipay. Pamalit mo ha, ang mupalit malangit, ang di mupalit anihonon. Sige, manindog na ta mga ngani. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon sa Ebanghelyo, gisugo kita sa Ginoo nga mahimong iyang mga ngani. Busa, malaumon kitang mudangop ngadto kaniya sa pag-ingon, amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kaparian ug sa katawhan kansang tahas mao ang paghiuli o paghiusa nga mulahutay sa misyon nga gisugda ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang kanila nga naningkamot nga managdait ang katawhan, nga giyahan nila ang kanasuran niining gubot nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga nabalaka o gikapoy nga ang grasya sa Dios mulig-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kahapsay o pagsinabtanay diha sa kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa atong mga kaparyentihan ug kahigalaan, labi na atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan ug magbubuhat namong tanan, dawata kining among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Hesukristong among Ginoo. Amen.